Ako si Rolly. Ginaingon, bisag dato ka pero di ka makamaong mo diskarte aron mabuhi, mamatay kas kagutom o bahok ka pas imong hugaw. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Si Maya gyud Rolly. Nganom di ba? Ay, dato taon anak. Ngano di dato pagod? Nahigugmam ko niya. Unya siya na gugba nimo. Oo, okay. Gisugot ko siya nga akong panguyaban. Unsam taong ka, Rolly. Ang dato, alang ras dato, ang pobre alas pobre. Depende na, bainting. Pindi, ha? Depende na kina. Unya, nahigugma man ni Murmare, Ay, nanggal na kang marina ko eh. Kumidyante na dahil na sa Marisa, kang labang kay kanya, kumidyante na dahil na siya ron. Bay, o niya magminyo, Miss Marie. Moingon ako nga, pahalag pobre, basta laving. Pero nga mo tiyan, bainting, pwerte ng sakitas kagutom, ha? So, chad, bintar ba kay kakoy? Ayaw, ismo las Mare, bida kay maayo man ang mangitag paagi, aron, makakwarta na siya. Sumagot. Bisag unsan lang yung ang taong itinda ng maritahon. Di mauwa ang masuri-suri yung bligyan na yung matinda sa mga pagkaon o kuban pa. Nindot pang asawaon si Marie ba, Inting? Ayaw, nindot na. Nala, pang asawa siya. Happy birthday, Maya. Thank you, Rol. Ay, kaon. Thank you, Deha. Naniagit ka sa kong birthday. Deha sa mong duha ni Inting, kay sukato na kung uban akong mga bisita, ha? Kadiyot sige. lang. Sige. Taka ni ba awat ang sulog. Ano naman? Nindot kayo. Log sa libro, bugbo kayo sa bukto na ito. Piyas. Bay, bati pa na rin natong gisun. Pero mga gwapo mong punta. Mao. Ako tak maayo yan ng litso eh. Tagsar takaon na niya eh. Kau na, Dito sa mga, hinahinay lang, bay. Pagayo niya ni Mayag Litson ba, ha? Ha? Atong pagsiyo ni Ugma, pagsiyo na to. Kanang uo? Okay, Mauwaw ta, bay. Sa mga, di pagkaon na ta, mag-take out. Mag-take home ba kita? Ikum ta? Bagaa. Uyab ta mo ni Maya. Oo, Marie. Imo siyang gipili. Imo siyang gipili kay nako kay dato man siya, no? Marie, kuan mo god kanang pobre na good ko. Unya, mamili pa kong pobre, sama na ko. Kuyawan ni mong tirada sa dato man. Sige lang. Makita ra bitaw unya ang katag kung maminyo na mo ni Maya. Rol, unsa may mong problema? Guol lagi ka. Ay, kuan Maya. Ngita kong kwarta lang sa pagpa-check up ni Papa kay mitaas wag maayo yung sugar. Alam mo ba? Ay. Kuno tabangan ta ka nga makakita kwarta, Rol. Iprinda ni or ibaligya ba nini mo? Relo? Mahalon ni Maya. Diin ka ini. Ay nalang panguntahan ko. Sige na. Aron makapacheck up na ka sa imong papa. Mayo kay niya ka na. Likod. Hi, Pa. Good evening. Bless ko, Pa. Bless? Pa? Nanagisagpa man ko ni mo. Sultis tinon ha, Maya. Ikaw ba ang nagkawat sa akong malong na relo? Tumag ha! Waman ko makilabot. Usiwa! Ikay nakitaan sa kong maid nga misyon sa mong kwarto. Ikaw rin ni Baho kung aasan ako ibutang ang yawi. Maong sulti, Miss Tinod, ha? Sultigil ko. Kaya kung dili ka buang kung palayasan ka rin eh! Wa lagi ko mangawat sa imong rilo. Unsaon mo na ko nga may rilo man ko. Pero, saan nili ka mangkon? Pwes! Layas! Ano lang kasama po yun? Di palayas mo ka. Ikaw may nakaingon, God. Ako?
Sugo din ka nga, mga watas inyo. Wa, pero nagkinahanglan man kag kwarta. Saro. Anong milayas mabuka? Ang nadlok man kong papabi. Sorry, Rol. Na ako'y kwarta pero gamiton man ako ni sa kong negosyo nga karne. Bayaran mo di ka, Mari. Sige na. Ano, di ka makabayad? Asa man ko maningil? Naku. Ha? Unsa ko ni mo pagbayad nga wa man kay tarong trabaho? Kuan, kanang akong ibayad di mo nga kung pagkalalaki. Ha? Hala no? Wow, grabe, dili ko oy. Di ka? Used na na. Gitupsa na nagmaayong maya. Nakitaan ta mo ganihan ni Marie. Nagsulti mo. Imo pa siyang gigunitan. Uyab mo? Ha? Ya boy. Magselos ka, Maya. Magselos! Kalain. Wa mo gud gibuhat kada utan ni Mari. May gihangyo na ko niya nga. Nga mo jerjer ka! Ha? Di uy. Muhuwam ko kwarta. Jir ko taon. Kuan. Naaka niya ato kung maring jir. Sombi siya. Maya, nagselos si Barikot. Napagselos niya kay ikaw may akong gipili. Ikaw. Dali ni. Ma, Aron bawag tang nang imo pagselos. iyaw pa. Hindi ka? Ay! Rolly! Ibutang ko Ika? pa! Ay, kukukusa! Batas akong labi. Love you. Tinuod. Kasal na yung Maya, bay? Kasal lagi ba pero gamay raghikay. Okay na na. Ida, kasawa yung dato na. Kasawa na. Dato na. Sawa lagi dato ba inding pero muram sa gwa bay. Wa naman ilas mayas ilang pamilya. Ha? Burbida, no? Gusto mo yung dal. Tungkol kay kakauyas Maya ni mo, maring lunad. Kuan kanang tungod atong mahalong relo sa iyang amahan nga gikawat ni Maya kay Oh. yang gipabaligya nako aron madaan ako sa ospital sa papa. Oo? Mau na hinungdan? Ayo! Ayo, Aaron! Oh! Ay, Bandeng! Maya! Siwa ko di mo. Ibta na na, dong! Ibta! Why? May gibot eh. Paway. Ano ka? Kalay ka. Kaya, mga ni. Dawata na niyo. Sabi ba? Itso baboy na. Ha? Ipapaksaw ng Maya, we, pero kakaon mo. Ako ra ini bay. Ha? Wa gyud na mahuan og lutos Maya bay. Kalami sa paksi. Uy, din man ka nagkapalitan ni Rol. Nagkakwarta di ay ka? Kuan. Idanas iya ani bay inting nga maid ninyo, Maya. Di na ko mukaon. Uy, Maya. Anong itutong pagkaon? Waklim na nimo grasya na. Paita ko nimo. O anak kag dato bro. Wa kay na mahuan. Bisag panilhig, di ka makahimo. Baho pa unya kasi imong hugaw, Maya. Pirgaba ni mo eh. Naibaw ko nga nasakitan sa giluwatan kong pong si Maya. Pero, maong titinuod. Pobre man may kahimtang pero di ko maong buwakli-wakli labi nagpagkaon kay grasya ni. Nakasawa mo ko dato to pero way na kamahuan. Di ka maong mo diskartes kinabuhi. Ha, baho pa niya siya sa iyang hugaw kung mamatay na ko. Ito mga kasama, ang kaagi ni Ruli, dinining tulumanon. What's the style? Baho pa siyang hugaw style. Hi! Biyahe ni Nante. Ingat ka sa imong biyahe, Nante. Salamat!